Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala nilang atong tulumanon sa kahanginan. C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala, Huwebes na Oktubre 2 na karon mga higala, no, sa ato pa. Kumusta na mga tanan mga higala ro? Naghinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Abi no mga higala ato di ay kumustahon ang tanan natong mga kaigsuonan, no? Kumusta naman mo, no? Ang ato ang mga kaigsuonan nga mga kaparian. Labi na ako mga classmate, no? Si Padre Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug si Father Tonton Arnaiz. And din sa Cebu, kumusta na dahil mo? By the way, mahigala, no? Ako na yung mga pahasubo sa atong mga kaigsuunan dito sa Cebu, no? Labi na gayon sa mga nahitabuan, no? Ubay-ubay mga higala, no? Naabot naman siguro 100 kapin, no? Ang kabsans kinabuhi. So, nga akong awagon mga higala, no? Kitang tanan, no? Nga mugahin kitang pag-ampo alang sa atong mga igsuon. No? Ako, sugod og mga adlaw, kaganina ang adlaw mga higala. Mugahin ko siyam kaadlaw nga pag-ampo alang sa kapahulang dayon sa kalag sa ato mga igsuon din sa Cebu nga kuan novena kong higala alang kanila, no. Nga akong awhagon pud tanan nga mga kaigsuonan nato ilang binigayod na sa kinaiyang maampuon, no. I-appeal gyud mga higala sa inyong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga mga Cebuano sa may Bugo, no. Dapit sa may San Remigio, no. Dapit sa may Daan Bantayan nga nakabsa rin taon sa kinabuhi ug ato pud nga ampo ang ilang mga tagtungod, no. Dili gyud lalim ang higala ang ila karon nga nahiagumang kasubo. So no, iampo gyud sila nato. Okay, no, so padayon kita sa ato ang mga pagawhagan ug mga pag-ampo ngadto sa ato mga kaigsuonan nga mga Cebuanos, no. Kay ako dako ko kayo og kuan kining gitawag sa English og kuan mga higala kining connection sa Cebu kay diha ba ako Cebu ni take up sa akong engineering course sa may Recoletos. Unya sa ako pod nga pagkuan ba kining sa ako pod mga higala nga pag-take sa ako ang theology diha ba ako sa Cebu, no. Muna nga dako ko kayo og utang kaubuton pod dinha sa Cebu nga nakahatag pod kanako mga higala og mga kaayuhan isip usa ka pari o sa pag-graduate po nako sa akong kurso kaniadto sa engineering, no, din sa may San Jose Recoletos, no. So akong mga pahasubo niya dito sa kuan pa ko mahigala ng estudyante pa ko diha sa Cebu sa engineering San Jose Recoletos. Dili pang unsa mahigala ha, kada adlaw ko gasimba, no. Di mo katuo siguro pero dili ko jokes noon sa una pero naagos akong kasing-kasing ang musimba ko kada adlaw ug dili magani sa Santo Niño, dili magana sa Santo Niño ato ko sa katedral, no. So again ato mga pahasubo ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mga Cebuano kansa nakiagom karon mga higala og kalisod tungod lagi ni ining nagnahitabo nga 6.9 magnitude nga kining gitawag sa English og earthquake, no. Nga ako dai panawagan usab kaninyong tanan, no, magahin kita sa ako lang mga higala. Sugad gani ang buntag nagsugod nako sa akong novena alang sa atong mga kaigsuonan usab nga mga nakabsan in towns kinabuhi ug sa ilang pamilya. Bueno, malimah na igala rin kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Archbishop Alberto Oy may bisita sa mga parokya sa Daan Bantayan District Hospital o nihalad og mga pag-ampo o mga pag-comfort, no, kanang pag-alam-alam sa atong mga kaigsuonan nga mga pamilya o nagahin usab siya panahon sa paghatag o kadasig alang kanila. O nanawagan usab karon ang CBCP o dugang mga sa mga dioceses nga muhimo gyud, no, o mukalap og mga pundo aron sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan dinha sa Cebu. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo mipaabot usab sa iyang mga pahasubo ngadto kanato mga Pilipinhon tungod lagi sa
kining nagkahitabo nga linog na niigo karon sa ato ang nasod Pilipinas, ug nangawhagan usab siya og dugang mga pag-ampo alang sa mga kalag sa namatay ug alang usab sa mga tagtungod sa nahitabong trahedya. Mao kadto mga banghigala, mga balitang simbahano niining kamuntuhon ug arita banghigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na mahigala nga atong Saint of the Day karon, matud pa ang atong Saint of the Day walay lain kung dili si diri sa atong listahan October 2, fiesta karon sa mga guardian angels, no? Guardian angels, no? So matud palagi ang ato ang mga kabataan, mga kabataan, no? Sama ra pod og mga higalag mga anghel, no? Matud pa unya ang kapistahan karon, no, sa mga guardian angel. Kitang tanan mga higala nakautang ba pud itaw tag utang kabubuton sa atong mga guardian angels, no? Kaya ako siguro mga higala murag ang tanan akong mga binuhatan nakabalubay gyud akong guardian angel, pero bisan pa sa ingon wala gyud in taon ko biyahe sa akong guardian angel. So muna, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan. Daghan sila, ha, guardian angels. Ilabi na gayud ang ako mismong guardian angel. Ayan, no? So padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon ug ari na ta sa atong topic, no? O topic ta mahigala karon kabulong ka karon mga panahon na mahigala, no? Hilabihan gid in taon nako nga kanang bisiha, no? Kining akong kabisi mahigala wala ingon, no? Walay ginaingon og walay sukud nga kabisi. So na, no, so arita mahigala sa ako sa ato ang topic o sa ganito tong topic karon. Matud pa diri sa ako ang bag-o nga kining akong magkuan pa mo ko primero para ber ko mo topic manghigala diri sa radyo o sa TV. Ako pa man ang usahing isulat kay kabalo ka mahigala kining tigulang nata dali nata kayong malimot tungod kay ang kalimot adunay gahom. Ayan. So ang atong topic day karon mahigala kabahin kini sa pick up your cross and follow me, no? Matod pa, pick up your cross and follow me, no? Bas-ana ang imong krus ug sunod kanako. Ay gala mga, no, dunay mga importante nga aspeto ni ining gitawag na tong pick up your cross kay kun wala ta kabalo mahigala mura ra pug na pick up ra pud mura ra pug na pick up ra pud ug wala gyud in taon poy pagpasabot kung unsa pod kining pick up your cross, no? In Catholic teaching, matud pa, Jesus commands us to pick up our cross and follow Him. Ato kanang mabasa sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 23. It is a call to self-denial, sacrifice, and cooperation with God's grace. Ayan, sa ato patapot na higala nga ang kuan di ay pag-alsa sa atong cross, pagpasan sa atong cross ug pagsunod kaniya, no? Nagkahulugan di ay kini nga atong kalimtan ang atong kaugalingon. Ayan, no? Sa ato pa dili di ta moingon mga higala nga siguruhon gyud nato atong kaugalingon kay kita mga higala murag naanad-anad baya pud tagamay ining ang atong kaugalingon gyud mo atong siguroon, no? Siguruhon tani, no? Dili mo ginamawala na ito mahigala kay doon na tayo gitawag na itong instinct ito pa natural na ginaan nato nga gitawag na itong self-preservation. So ito pa ato yung unahon atong kaugalingon. Pero sa pagtulon ang Katoliko kining sa Lucas Kapitulo 9 versikulo 23 may mahigala, no? Ayaw mo katingala og naay nagtingog kay nag-ulan. Nag-ulan diri sa gawas sa akong studio, no, muna nga madungog ra po kay dili man kay scene surrounding ako ang studio nga gala dili scene surround. So mada nga unsay mga tingog sa gawas madungog ra po diri sulod, no? So unsa pud pasabot og pas-ana ang imong krus og sunod kanako? It is a call, no, usa kini katawag sa self-denial, pagkikalimot sa kaugalingon, pagsakripisyo ug pag-cooperate o kining gitawag nato pagpakig-uban o pagdawat, no, o pagdawat sa
grasya sa Diyos, no? It requires followers to abandon their selfish desires. Sa ito pa, matod pa ang pag-pick up your cross, matod pa, requires followers to abandon our selfish desires. Sa ito pa, kung mo desisyon kita pagpakaan sa atong cross, ato yung kalimtan ng ato ang hinakog na hinakog na kanang gitawag na ito sa maning desires, kagustuhan na ito ato gyud niya isalikwal ang atong hinakog na kagustuhan. So na doon na may mga hinakog na kagustuhan mga higala, no? Sabi sa buti anak, ang imong kagustuhan ba nga para ra gyud nimo, no? Bahala na ng uban basta kay masiguro ra gyud nga ako. So apil na sa mga higala sa atong pag-pick up our cross o pagsunod kang Kristo. It requires followers to abandon their selfish desires, bear daily sufferings and trials. Nga sa ito pa, atong dawaton ang atong inadlaw-adlaw pagsakripisyo o mga pagsulay sa kinabuhi, no? With patience and forgiveness. Sa ito pa, sa ato di ay mga higala nga pagsunod kang Kristo, pag-pick up sa iyang cross o pagsunod kaniya, ato din kay kalimta ng atong kaugalingon. Atong kaugalingong interest ba, self-denial. Unya, matod pa mga higala, ato yung dawaton ang mga pagsulay, ang mga sakripisyo, mga pagsulay na sa tumang kamapailubon. Dili man magbagulbul ba. Ay doon na may uban nga mo pick up your cross o niya mo sakripisyo pero perti pong binagulbulay. Nakasulay ko na mga higala, no? Mga MBG akong natambagan mga higala kay nagsigig decorate, gasigi po og bagulbol kay ngano kunong wa siya kauban nga nagdecorate. Ayaw, kinahanglan nga mo pick up gani ka sa imong cross, kinahanglan nga dili na wala na gyud ang imuhang mga pagbagulbol. Cooperation with God's grace, no? It requires abandonment of selfish motives, bear daily sufferings and trials with patience and forgiveness. Ano pa? Sa ato na yung pagpasaan sa atong cross, ato nang buhaton sa tubang kamapailubon ug pagpasaylo sa uban nga wala mo tabang. Ano? Ana dahil na sa mga higala, no? Nga doon naman giusahay nga magtrabaho ta nga nagkinahanglan tagtabang ba? Unya pastilan kay wala may nanabang. So may puruhan nga matintal tag bagulbol o bagot-bot, ano, makabagot-bot nagahat pero dili ginamaw. Kay sa ato di ang pagpasan sa atong cross kinahanglan nga ato kanang himuon sa tumang kamapaubsanon ug sa tumang kamapasayloon. And actively serve God and others. Active yun. Active na pagserbisyo. Dili, kasi pasabot og active, abtik na. Abtik na pagserbisyo. Why paluya-luya? By embracing hardship and striving against sin, no? Believers can grow in holiness and find true life in Christ, ultimately entering God's kingdom. Sa ito pa, mo na mga higala na, no? Kining pag-pick up your cross, kinahanglan dahil kining self-denial, kalimte sa nang imong kaugalingon din ha. And then, ayaw kahadlok o magsakripisyo, ayaw likayi ang mga pagsakripisyo kay mo kanay magatabang kanimo. Unya, it should be done actively, not passively. Masabot og actively, abtik ba? Abtikly. Ayan, no? Imong i-abtik ang imong kaugalingon, no? Active, and then cooperation with God's grace. Kinahanglan nga magmaampuon ka. Pangayuag yun ang grasya sa Diyos aron mahimo nimo ang tanan ug ingon labaw sa tanan. Sundag yun si Kristo. No? Sundag yun si Kristo na nagpasan sa iyang krus na walay sa tumang kamapainuman. Na may higala, no? So, istorya tagamay may higala, no? Sa una, sa kining bago pa kong pare, no? Doon bago pa kong pare may higala, dito ko na-assign sa
kining Bayawan, sa Kalumbuyan, Bayawan. Unya, kami muna na-assignan karon ni Monsignor Christian Dorango. Nga sa una, wala pa na kuan. Wala pa na simento, mubuo ra kayo ang simento sa una. Nga sa ato pa mo lang ang kami sa una, tungod lagi po kay nihit pa po kayo ang sakyanan, muna nga alas puno ba? Sabot og alas puno. Kung sakay gani kag jeepney, alas puno o sabot og alas puno. Mularga na og mapuno. Sa una ka na series, every 15 minutes, every 30 minutes. Pero kaning alas puno, unya pa na mularga og mapuno. Yan. Unya, natural, kay puno kayo, kay usahay, maabot ba yung buntang pang pinarking, ni hapon na lamang, maupay pag larga sa jeep. So, puno kayo sa sulod, may galaw niya. Kabulo kahapon, mga tao, gikang nangumpra o kuan, ginamos, nangumpra o bisan unsa na lang naso. Sa sulod, medyo dili kayo maayong kuan, panimputon dito. So, kaming mga lalaki, apil ko anto na lang mis atop sa jeep. Sa highway pa, magdasok ng mga bitrami. Kabitrami sa jeepney. Pero pag abot na sa cruising, paingon na Giles Booking, kinatkatay na dayon ni. Anto na dayon mis atop. So, inyo sa may nahitabo, gala. Samtang naglingkod-lingkod ko dito sa atop, doon na dayon ni ingon nga, sus, paisa kay sir. Itong istorya sa nako, sa kabalong pari ko, matanon. So, mayon ta, sir, kitang tanan nga dato, tanan yun. Gindot ang kay sir nga mas paitan ni pobre sir, maayo ang kitang tanan puros gyud dato. Dili ako sang giingnan sus ka delikado kaya na do kitang tanan puros dato. Kung ano man sir, kaya kung pananglitan og puros dato tang tanan dong, kinsa man unyay magpasuhol, pananlitan ka ng galingan, na among ging kana bang rosira may tawag na mo ni anak kana bitong galingan o mais humay ug puros na dato tanan doon, kinsa na may mo galing anang ato ang kinsa na may mo galing anang ato ang humay sa bukid. Muy dinali kita raw niya dato nga pobre kay wa may mo galing, wa may magpasuhol, o nya kinsa na may mo bunlay sa ato ang kining mga katubhan. Kinsa naman tayo mo tanom sa atong humay, isa taman pobre man gyud mo tanom dong. Sing bitaw sir, wala gid ay kalaki o kanang puros ta dato sir. O tinuod na dong. May ay puros ta pobre tanan nasamot. Dili pod mahimo nga ang tanan puros pobre dong kay maglakaw putang tanan kay wala na may pasaheroan. So sa magiday maayo. Kinahanglan sir nga magminahalay ang tao. Madato ka og mapobre, magkinabangay, magminahalay. Kitang mga pobre, mutabang tas dato. Silang mga dato ato kong hangyo matabangan. Wala sir. Medyo naminaw sa pagkainang ko hingala dayong ni katawa rin ito sa akong luyo kay dito di ay akong parokyano kadong sakto dyo kakaid di pangutanan dong kay pare man ang imong gipangutanan. Chay sir, pare na ka sir tuudong ako si Padre Akab. Lain mo kong relihiyon sir sige lang dong kay bisag lain tang relihiyon pero parehos naman tang gituuhan kamudahan sir o parehos ito ang atong gituuhan nga ang kaluwasan ana kang Kristo. Sumuna nga ampo ra gyud tadong pangayoon nato sa atong Ginoong Jesucristo nga tabangan ta nga bisan pa sa atong kapobrehon, bisan sa kalisod sa atong kinabuhi, dili kita mahimulag kaniya. Katawa sa nato. Sige sir. So kada adto magkita mi mo mutimbaya na siya. Father, mahingon to ay Ginoo. Pero pag sugod yun, wala gid siya mahingon ako Father. Share agad siya. So yung dahil na mga igsoon, sa atong kinabuhi, doon lagi panahon nga mura o ato gyud nga ipadayagan atong pagtuo. I-explain nato ba? Aron ang mga kulang sa pagtuo, makakat-on kung ginagmay. Okay katong akong pagtudlo niya, dili ba ito proper place kay
ibabaw ra gud mi sa truck. Yang uban gid ana manudlo ta diha man gyud sa simbahan, no? Pero kato pinaka-unique to. Dito ko nanudlo mismo ibabaw sa sakyanan. Motoy ginatawag na to evangelization in the top of the jeep. Evangelization on top of the jeep. No, pero at least dili na ingon nga unsa may galang. Akong gisulti ninyo nga bisag asa pwede natong itudlo si Kristo. Pwede natong ipaila si Kristo ngadto sa mga tao. Pwede nato nga ibutang si Kristo sa tanan nato sa atong kinabuhi. Ug ato sing ipaambit ngadto sa mga kulang sa pagtuo. Okay? So daghang salamat ha. Daghang salamat sa pagig-uban kanako ug ako lang ikuan, no? Ako di ay nga timbayaon ang atong mga kaigsuonan na kanunay nagsunod sa atong programa maalas 12 ug kanang maalas 3. Kumusta? So din lang katakutob, ako lang gyapon kini hubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Mayong hapon o ba mayong mudto o mayong hapon Pilipinas.